So karon mga kahabi, so mautanatan ni Sir Ron Paulo regarding na po ni karon sa judging. So matawag na natong international judge. So kay naka-judge na siya og international nga show so, sa Goldfish. Akong basahon ang inyong mga pangutana so katong nag-comment ya, mamili rami. Preparation for actual show from grooming tank to event place. So actual show gini yung pangutana sir. Grooming tank to event place. So may preparation na adapt. For example, ang date is 2 days before sa show. Dapat no feeding na ka. Ang nakaninot po na, butangan na ni mong suga imuhang tank. 24/7 na ni mo siya paandaron. Kay sa show biya, 2 days naka-onra ang suga. Anaron na ni mo siya sa climate nga sa show. Para magsige, anad na siya ba? 2 days no feeding juga. Para pag biyahe niya, pag abot ana, basko gid siya. Then mas maayo magdala ka og stress coat. Any stress coat nga brand. Pag once nga gi-feed nimo imong fish within less than 24 hours, 100% magtai-tai gini imong tank. Nya wala ba mo water change ana. So number 1, magkasakit siya, luya siya, stress siya. So inig judging ana, di gid siya kalangoy. Or kung magsakit siya, disqualify gid siya. When naging sick fish, DQ na gid. DQ na gid. Mas may pang naib mga fault basta di lang magsakit. Okay. Unsay mga timailan nga show grade imong goldfish? Ang goldfish magud daghan kay tanaw nun. Akong advice gid sa kanang mangutana samot sa mga newbie. Kung mas maayo kung naay actual show sa inyong lugar, adto. Pag mo appeal kag show, maka-observe ka. Tanawa ang mga isda nga nidaog. Ma-observe man nimo nga nung nidaog siya kay daghan man siya makita man nimo kinsa iya mga kontra. Makabalo ka sa difference, color, body, swimming pattern, caudal, dorsal. Kana bitang sige nimo observe na kay makatunan gamay. Diha na rin ka musulod nga mangutana ka sa mga judges. Sir, anong unsay kulang sa kong isda? Pili ko nimo taga tips. Ang judge na rin mo surya na. Open gid ato mga judges sa mga pangutana. Mas maayo pa nga mangutana ka, mag-send kag video sa imong gipangutan-an nga, sir, unsay kulang ani nga isda? Unsay diferensya ani nga isda? Kana makatubag mi. Ako makatubag. Ako pangutana sir, napay perfect fish? Kung ako yung pangutan, there's no perfect fish. Okay. Unsay angay i-prepare para video sa online show? Pangitaw ni mo asang angle sa imong isda nga asa nindot tanawon. Mura kag nasa studio, nindot magud ang online show kay pwede nimo siya mabutang studio, butangan nimo lights, butangan nimo og background, asa gyud siya mo blend imong isda kay na magyuban nga black ang likod. Nya imong isda black pod. Adi maklaro imong isda. So mangita jud kag asa imo angle nga asa nindot sa imong isda. Ano daw, usually nga mag-BOE sa kasyo kay nasa mga large. Actually, large na. For jumbo. Actually, ang large magud nasa yang peak. Goldfish magud, kadyot ra kayo. Mo off gid na after 1 year to 2 years, off gid na ang isda. Magmawala din iyang beauty ba. So sa large nga size, naana siya sa mga 6 months, 7 months. Muna time nga gahi jud kay imong isda nga nang sakto kung sakto yung pag-groom, diha atama yang kadako. Iyang mga finish niya nga gahi kayo, nindot kay mulangoy, walay mga folds. Kasagaran magud ang isda nga ma-fold siya, especially matulog sila. Kung kita ka matulog ang isda, nasa ubos. Iyang mga caudal niya, mga piko. Kasi siyempre, manam siya sa ubos permi. So muna usually nga ma-fold siya. Kasagaran jumbo, kung perfect pa kaya ang jumbo, wala pa yung mga folds. Usually siya mo BOS kaysa large. Diha gid ang halos walay diferensya. Iyahang peak gid ba. Kay kung sa medium ka, okay lang, okay po nasa mga 4 months pwede, pero lahi ra gid ang beauty sa dako. Oo. So standard gina sir nga dahil gina sa large ug sa jumbo magkuha og viewers. Dili man pod sa ingon nga mo na standard kay napod mi ka sa depende gid sa show, depende sa isda. Kasagaran gid sa napod mi sa show nga nagkuha mi sa medium. Rare na kayo nakasagaran nga medium ang BOS, usually RBOS lang siya. Reserve best of show ang medium. Ang medium, nindot yung kayo siya kumpara sa large nga nag-champion. Siyempre, amo gi-push ang medium. So, depende lang na kayo mag-vote man sad mo as a tanan judge. Oo. Makumbati pa bagyapon ang single anal tail o fused double anal tail kung i-appeal sa show. Ang fused nga double anal is fault na gina siya. Kay fused naman siya, gidikit na siya ba? So, it means, mura na siya guwan anal. So, di magyapon na nimo siya matawanan kay duha man ka buok. So, kung ga-fuse siya, is a fault na gina siya. Single anal, never gina siya na fault.
Bisag unsaon nimo nga angle, wala gi fault sa single anal. Basta naa lang sa tunga. For example, na nag-compete, single anal versus double anal. Pero mas nindot og form ang single anal, dakog lawas. Mudaog yun ang single anal. Unless, same fish, gwapo pagagroom ang double anal, gwapo pagagroom ang single anal, mas mudaog ang double anal. Kaya mas kumpleto man siya. Pero never gina siya na fault ang single anal. When it comes sa judging, unsay mga ideal size, peak size na pasok sa mga standard as judges? CM man tamang base. For example lang ang medium is 6.6 to 9. Ang gwapo gid i-compete ana, naagid sa 9 or 8 cm imong isda. The bigger the better. I-compete nimo 6 cm nindot nga isda ug 9 cm nga isda. Medium gyapon sila. Siyempre asa mo daog. Ang gyapon dako. As lang ko, unsa ang mga kasagara instances nga maka-disqualify sa isda sa show based sa look. Sa akong experience ambot lang sa uban, pero ang amo i-disqualify is sick fish gid. Bisag unsa pa nakakuha nimong isda, kung ganahan kay show, open gid ang goldfish show sa tanan goldfish. Unless magdala kag sick fish, mo na isa sa amuhang disqualification. Oh. Sa pag-take sa video for online show, unsay kasagara preparation para gwapo ang paglangoy sa isda ug pagkakuha sa video. Unsaon pod para walay slime maglutaw-lutaw sa viewing tank. Ang slime man good, di gina mawalang slime kay stress imong isda. Mugawas ang slime sa stress. Kanang about preparation sa online show sa imong pag-take og video. Mangita kag sakto nga light, sakto nga pwesto, condition sa imong isda para mo langoy gid imong isda ug dili siya stress kay usually magud na. Mugawas ang slime, especially lahi ang tubig imong gigamit. Kanang bag-o kay tubig niya gikan siya diha din lahi og temperature. Isa pod niya dapat same temperature, same water quality. Sa regarding sa goldfish, unsay mga right angles sa fins dayon. Na kaniba nga goldfish na ba ni siya future na pili i-appeal sa show? Proportion gid dapat tanan ang isda. Na magiuban rancho, gamay glawas pur dako kay ulo. Di na siya proportion. Number 1 sa dakog ulo, ang langoyan niya ana na. Sayang ulo, gamay pa, pero na siya wen. So, sakto na siya. Sayang kadakon, same sa oranda, proportion gi siya, dili siya imbalance bitaw tanan. Okay? Once may imbalance na siya, batik na gina siya languyan. Di na siya straight og languyan. Pasaka, paubos. Tungod na siya sa imbalance. Dili na siya proportion imong isda. Quality jeans o quality food? Both. Kaya unsao man imong quality sa imong isda kung di nimo tagag quality nga fish food. Kung saan man po na nimong pangit nga isda niya, tagaan nimong quality nga fish food, di kaya same. Wala yung resulta ko. Both good. Both good. I-compare niya, ang isa na fault, pero ang isa wala fault pero minus sa color or vibrant ba? Lisod kay explain unsa nga klase nga fault, asa dapit ang fault ug asa dapit ang walay color ug asa ang lasaw lang ba yung color. So, di mi ka-judge na unless tagaan mi yung duha ka buk isda nga mo na imong pasabot kana ma-explain pa na mo nagtarong pero dili ko pwede mo direct og sulti asay mudaog sa ila kung di na ko makita ang isda. Oo, kay lisod po kayo nga magbuot-buot lang tana nga wala gid kita sa isda. Mao. Yang pangutana sir, what do you usually win or more elegant in the eyes of the judges? Is it the male or female? Cause all I know, females do have good body shape but the male have the more long, fancy and thicker tails and fame. More on kasagaran gi mo daog is female. Sakto man yang giingon, mas dali siya mo lingin. Male or female, basta nindot pagka-groom, nindot og body shape. Kung papilion ko, mas ganahan ko og male nga kung same lawas sa female kay usually magud pag mudako nagtiyan na female mangitlog. Pag-abot sa show, magitlog-itlog, hugaw ng tubig, magka-ammonia, so mas stress ang isda. So advantage sa male, di gid mangitlog. Para sa imo sir, kung parehas lang yung lawas, mas prefer mo ang male. Mas ganahan og male. Okay. Unsay nindot isabak sa showmaster? Disc shape or short body or long body? Di ba ko proportion. So dili long, dili pud short. Kung gusto kag long, siguraduha imong lawas gwapo jud kayo. Long siya pero lingin kay siya, kaya kayo. Kasagaran mo kimpit ang long body na nasa large ug sa jumbo. Pero depende ra gid kung yun sa nimo pag-groom. Proportion yun. Proportion gid. Kung naay duha pareha gwapo tanan, same sila og puntos unsaon pag-decide sa judge? Sa actual show, nagi-head judge. So ang head judge mo judge ana kung tie gid ang tiebreaker sila. Ang head judge mo decide kung asa yang padagon. Pero sa tanan jud nga mga show nga naay mga judge, nagi-head judge. Nagi-head judge. So sige mamili ana. Pero kung di ka ganang na head judge, 5 kabuk ang mag-judge. Para ang tiebreaker man ang ikatulo. Pero usually nagi ni head judge.
Nagi ni head judge. Siya kay bisag sa Thailand nag-show mi nagi head judge. Pero naka-experience na po ka na, sir. Oh, Same. Parehas yun sila, kwapo. same. Nya pag-abot na mo, gi-discuss na mo siya. Shit nindot gid ang duha. Tudlo kay si head judge. Ay ikaw may bahala na. Imuha na ng problema. Hindi na media. Oh. So, sige, mamili. Siya mamili. Unsa kasagara tan-awon sa judge if mag-judge sila og rancho labi na sa large jumbo? Curve. Egg shape, same as usual. Double anal or single anal, basta nasa tunga, 45 degrees. Ang wen, dili dako, sakto lang. Dapat, pero kung dako yung isda, dapat, dako na po di mo wen. Kaya naamoy kasagaran nga, na nasa large, mula gya po yung wen. Rancho nga yan, dagan ko kita nga. Mga rancho, dagko na kayo, pero wala pa yung wen. Mas dako ba og winning rate ang goldfish nga mas dako og win or kadtong sakto lang ang win? Depende sa kadako sa isda. Depende mo sa kada. Muna yung sa kung proportion good. Proportion yun. Balance. Okay. Dako yung isda, dapat dako po ng wen. Gamay mong isda, gamay sa wen. Sir, unsay difference sa show grade ug sa potential? May kag show grade, reality show na gina siya. Kung show potential, kailangan pa nimo i-groom. Kung may kag show grade, sure win na. Mo na expectation sa tao. Wala sila kabalo nga naapoy show grade ang kontra. Sir, ano wa man kadaog ako? Mahal kay akong isa show grade. May giingon sa akong sa akong seller. Baka kabalo imong kontra mas ni gasto pa din sa imo ha. Tanaw ni imong kontra, tanaw nimo giun sa nila pag-groom, ug giun sa nimo pag-groom imong isda. Show potential man eh. Sakto kay curve. 45 degrees, 2 anal, kulang na siya lawas. Kailangan pa i-groom pa nimo. Tamata sa judges, unsa mga features sa isda inyong ginapangita especially sa Oranda? Giun sa gid pag-groom nimo ang isda. Mura gid na mag-matter sa muha. Misag sa Thailand, mao gid ang ginatanaw na mo. Kay kung gwapo yung pag-groom, munindot ang lawas, munindot ang wen, munindot ang color. Sima na mo red jud ang color. Kung wala nimo nagi-groom, lasaw ang color, kulang og wen, walay lawas. Mao gina. Please explain unsa ang nindot nga swim pattern na good for show. Kato akong giyon sa mo, straight gid sila. Dakog ulo, dakog wen, fuse ang tail. Usually sa mga fuse nga tail kay gabuka na ba, murag pyramid na bitaw. Paglangoy na ang saka gina siya. Oo. Unsay pinakadakong scoring pag judge sa Rayukin? Curve niya, kana iyang curve bitaw nga ana jud. Sa buko-buko. Circle jud siya. High back jud siya ba? Iyang back gid ba? Yung back gid. Mo man gini signature sa Rayukin. Ryukin dapat iyang back ragig circle. Tiyan is lingin jud. Head is naka-pyramid jud ba? Hait jud ba? Kasi kasagaran magud mo medyo mo idara na ang Ryukin. Ang iyahang ulo mulingi na. So nindot gid to nga. Marag talinis. Talinis pa gid siya ba? Oo. Kinahanglan ba nga ang mag-judge kay certified? Kasagaran gid ang nag-judge na gid. Katong wala pang online show ha, sa actual show. Before na sila maka-judge gid, himuon gid silang apprentice og pila ka judges. Makita man na sa mga main judges nga ang resulta gani sa apprentice nga judge nga gusto mag-judge in the future. Makita gani nga same og points, pareha og pick sa mga main judge. Na siya potential nga may himong main judge pohon. Mag-apprentice ka, kaduha or katulo. Pwede na ka kwaon as a judge. Pero karon murag wala may apprentice diretso man judge. So depende na sa mga organizer kay free ra man gid na sa ato nga 15 mo judge. Depende gina sa organizer. Pero usually ato mga organizer diri sa Pilipinas, dugay na gina sila, mga karaan na gina sila sa goldfish. So makailan na sila 15 kabalo mo judge og dili pa kayo swito. So, unsay pinaka-major fault overall sa Oranda Goldfish? Dagkog folds, swimming pattern, double anal pero fuse. Major fault na gina siya. Yan, number 1 major fault, swimming pattern po. Sir, unsay basehan nimo sa paghatag og points as a judge? Nami scorecard sa Thailand sa una nga by points pero wala gina gi points. Top 5. Kuwag top 5 sa po isa tulo ta ka judge. Top 5 ka, top 5 ako Diha magbase sa mo. Kasi top 1 nimo, kung pareha mo top 1 tanan mo na i-first champion. Kasi second ninyo, hantod karon mo ginaamong gihimo. Pinakadali og pinaka-accurate og dili hasol. Gitry gina namo kay para bitaw napoy makita gid ang mga nangapil kay gusto gid sila unsa no nga points mo kay daghan kay muli kramo. Usually after sa judging mag points mi pero should kina. Grabe na kalisod. Sir, unsay advantage o disadvantage sa moapil tawag online show o physical show? Sugod ta sa online show. Ang advantage sa online show, pwede niyo madula na yung mga gagmay nga faults, di yun makita. Ang disadvantage mo sa online, unfair po kayo sa uban nga, ang imong isda, wala gi fault niya, ang iyahan natago. Diba? Loy po biya, pero wala kayo mabuhat kay, number 1, blur gid ang video.
di gini mo makita ang diferensya sa duha ka isda. Ang advantage sa actual, makita gini mo tanan detail sa isda. Ang disadvantage lang po, di gini mo madula na ang imong isda. Kung mao na imong isda, maura gini na imong isda. So mga kabi, mo na to tanan na pangutana. So okay, select lang namo among mga pangutana kay sir kaya uban nagbalik-balik na no. Salamat dahil kay sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Nasubaybay gid mo permiti sa mo, ga-comment yun mo. So ayaw mo kalimot og pag-subscribe o hit the notification bell para ma-update mo sa among upcoming videos. So thank you and good day.